Kutom lang kita sa pangandoy, ani da. Oh, ikaw tingali, may chance ka. Anong Clarice kay aranggan kay Kagnaw. Niya, may sa klase. Pero ako, ani, murag hanap kayo, hanap kayo. Na? Di na natin mangandoy yung ingon na ba yung klasya sa babae, eh. Sakit ang mulaom. Mamaw sa. Oh, Balik na tayo sa classroom. Kumana ang recess. Tara. O, tanabay. Class, get your notebook and copy everything on the board. This will be your notes for the upcoming periodical exam. Ma'am! Steve, why naglingkod din, he? Oh, waman, Clarice. Absent pa si Dana. Okay. Pwede ari lang sa ako. Dili magud ko makaklaro sa iswat sa blackboard. Sure. Why problema? Thank you. Oh. May problema? Akong ballpen, dili mo agi. Mo ba? Aldo na ko yung extra. Basid ganahan ka. Sure ka? Oh. Kadit. Yaraw. Thank you kaayo. Ilisan na ko ni. Ayaw na eh. Napagwidaghan nga mga ballpen sa bahay. Imo na lang na. Thank you. You're welcome. Steve, thank you sa ballpen ganina ha. Ay kaso? Basin, gusto ka mag-snacks. Librehan di ka. Ha? Ayaw lang eh. Okay ra. Busog man ko. Kung ano lang, libre ka ni weekend? Nga naman. Invite na natin amo. Birthday man sa akong papa. Ha? I hope dili ko ni mo balibaran. Oh. Sige. Asa pa oras ah? Mau ba? Ginvite ka ni Clarice sa ila? O bay, birthday ko no sa iyang papa. Di man ta ko mo adto kay mauwaw ko. Pero di masad pabalibad. Ako pa ni mo no? Adto, uy! Si Clarice na nang invite ni mo? Mayo ka nakaanhi ka gyud. Dali Steve, ipalailati ka nila mama at papa. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Nice to meet you, Steve. Nice to meet you, sad madam. Murag ganahan ko nimo para sa akong anak. Unsa sir? Asan siya ka na nila mama at papa ha? Mga siawan kito sila. Lagi. Mailan bitaw, Clarice? Hello? Giyagan ko nimo sa aping? Thank you, Kiss. Clarice? Asban ako. Salamat sa pag-anhi. Binadayon. Klaro kayo na ba nga naibog na sa Clarice ni mo? Bay Binsoy. O sige ka, maunahan gani ka. Daghan ba yung nag-atangan na niya din sa itong eskulahan? Manguyab ka na ako? Clarice. Doon na pa ko yung chance? Karon pa lang. Gisugot ati ka, Steve. Tinuod? O sa pamayto kaya na ako. Dugay na ka kang crush. Dili lang ka managad na ako. Seryoso ka? Ako, crush ni mo? O lagi. Sa una na. Dili lang gid ka managad na ako. Sorry. Mauwaw masagod ko. Sa una, guwapa ba ka niya? Barahit pag yun. Dili ito maghisdot pa na. Ang importante karon, kita na. Thank you, Clarice. Thank you. Isaan ako. Dili ka kita pasakitan. Thank you, Steve. Last na lagi nato bay, sunod tuig bay, o makagraduate na ta. Yes! Ikaw rin graduate ba eh? Marag di na tingali ko makapadayon ba eh? Ano naman?
Na, lisod na kay bay. Di na makasuporta na ko sila si mama at papa bay. No, ano ko na, good. Oh, agwantahan na lang, good. Sa katuig na lang bitaw. Ay, wala na sa good gana bay. Makawa ang goods gana nga. Kada tuig na sige kog ingon ani bay. Sige, permisory. Kada exam. Nya, baon pa kin. Ay, Bay, mas maayo pag muundang na lang ko bay. Wa pa yun ang naon bay. O, good luck ninyo ni Clarice bay. O, congrats daan. Luya sa gong binsoy, good. lagi, luoy yun. Ang saon, lisod magid sila. O niya, dagan sila malagsuon. Bisag usahay, boring kay manahon-naon nga ako ng usang anak. Pero, makaingon sad ko nga swerte gihapon ko. Kaya wa may laing naon-naon sila sa papag mama, kung dili ako ra. Wa ko'y katungha. Maog yun. Ako bitaw. Bisag, dora kabuk ako manghod. Maglisod man gihapon. Sa mata sila sa binsoy. Sige lang. Iampo na ko per me, babe, nga pukon. Matuman na gid ang tanang butang nga imong gipangandoy. Thank you, babe. Unsa may plano nimo sa akong anak, Dong Steve? Taon-taon naman sukad mo nakagraduate. Naanasad mo ikaw galingong trabaho. Unsa man, wa pa kay planong pakaslan ang akong anak. Sa pagkakaroon dito, uwa pa. Kuan manggod kini gusto manggod ko nga kung maminyo namin ni Clarice, doon na namin kuan kining komportabling Pinoyanan. Gusto na kong ihatag niya ang kaharuhay sa kinabuhi. Believe gid ko nimo, Dong. Wa gyud mi masayop sa iyang mama sa pagsalig namo nimo. Mahal na ko si Clarice dito. O isaada ko ninyo, dili na ako gubon ang inyong pagsalig na ko. Ayaw kablakat dito. Pohon kong hanay na ang tanan, kamo ang una na kong pahibaon nga mag-propose na ko ni Clarice. Salamat, Dong. Nak, wa naman kay tarong pahuway ang imong kalaki, uy. Hago na gani kayo ka sa imong usa ka trabaho, uya. Nagdugang pa yung kaglaing trabaho. Asan mo yung pahuway, ana, uy? Naanad na lawas na ko pa eh. Pero di na maayo, ha? Okay naman mis mama ni mo, God, eh. Ipaimutan naman minimo. Nya yung may suon sad. Na sa mga trabaho. Kinahanglan gyud ko nga maningkamot pa. Kaya mag-propose na ko ni Clarice. Uy, mao ba? O gusto na ko nga dalion ni pa kay gamay na lang og kuwang. Mahuman na akong bayad ang house unit nga akong ikuha para namo. Nalipay ko ng balita, adat, ha? Eh, kanus ambre ni mo planong mag-propose. Oh, Steve. Nganong doon mga petals sa palibot ng moong restaurant. O nganong kita na may tao din eh. Tungod kay espesyal ng adlaw para nako, babe. Mao nga gituyo gini nako nga ipasit na pag ingon ang restaurant. Steve. Will you marry me? Oh God. Yes? Sus nga no. Steve. Steve, I'm sorry. I'm sorry. Please. Barog na niya. Ano naman? Ano na ko isa ni mo? Naku kaayo. Susay. Mabis ko. Unsa? Chris. Unsa kita buka? Kinsay aman? Steve, sorry. I'm sorry. Kinsay aman? Si Bensoy. Magtamad sa akong tiyan. Sorry. Pero hindi na ako kaya mamakaktanin mo. Pasayo ako. Everything I know about love, you were my only
Grabe ang kasakit nga akong gibati sa dihang libaw anako. Nga mabdo siya. Ug ang mas nakasakit yun, kaya ang amahan, suod na akong amigo. Lisod dawaton. Grabe ang kaguol o disappointment sa iyang mama o papa niya. Kaya ngano kuno nga nahimo to ni Clarice nako. Sakit gid kaayo para nako kay pila ka tuig nga naghago ko maayo para lang sa among kaugmaon. Pero gipulihan ako niya sa akong amigo nga standby. Pero ako nahimo tungod kay tinuyuan man niya ang nahitabo niya. Manghinaot na lago na magmalipayon sila. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. May hikalang kaagi ni Steve nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit ngayon kapangayo awit nga nagulahan. Thank you for the broken heart. RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba na siyang kaagi karon? Nung kaning usa ka babae nga nagtago sa address sa Tuburan, Cebu. Ang atong matatampo nagdastangan nga Desa. Recorded by Radio Mo TV. Day, naabi mga military din sa tong bukid. Ha? Mao ba? Anya, day. Naarabay gwapo ay. Ikaw ang kitay, uy. Dali ka makabantay no, basta gwapo. Ay no, dahil sa kigbatig na atong bantayan. Ano yung kitas gwapo? Ang mahagid ka, uy. Lagi. Lisa, Pa, ngano? Pagluto og daghang utan ha. Paraon sa man pa? Atong idalit sa mga military. Mao ba pa? Kita din mo'y maluto. Nagihay og voluntaryo ang mga taga dinhi isip pasalamat sa ilang serbisyo sa atong nasod. Mao nga mi-offer koron nga lutuan sila og utan Bisaya. Mao ba day pa? O sige na, lihok na. Kadaghan sa nimo pangutana, oy, lihok na. Kaon na mo. Imo ni sir, oh. Oh, thank you, Miss, ano sa'yo pangani mo? Ako? Das ako. Jason Zago, Miss, pwede makikamiga ni mo? Pwede man. Ay, Jason, day ang panganday. Dahil siya to kung giingon ni mga gwapo, day. Aw, siri mong pasabot. Oo, uy. Nga no, dili day kagwapuhan niya. Kagwapo rin niya, Ningon sa day kong batignaw. Day, feel na ko no. Ganahan siya ni mo. Huh? Pag sure di ha, uy. Dili na natin mula ana. Kay pila na sila kabuan din, he. Unyag, manguyab siya ni mo? Ambot lang. Uy, nangambot. Sa ato pa, dunay dakong chance, no? Ikaw, day ba? Bisagwa na sa kong huna-huna. No, imo gyud kong amungon. Ano no? Pila naman sa edad nato, uy. Mag-19 na kahata. Sakto na yung edad nato ang maguyab-uyab, uy. Day. Thank you, nga giubanan ko ni Mugsuroy din sa inyong bukid. Way, sa pa yan, Jason, uy. Wa mo sa kikibuhat rins, bay. Abi ni mo, Des, ang tinood. Di man gidunta ko gusto mo suod aning military ba? Oh, mao ba? Hmm. O niya nga nang nasuod man ka? Nga akong papa, mo yung gusto nga mag-military ko. Kapila namin maglalis bahin na niya, pero iya man kong pugson. Gusto gid siya nga, musunod ko niya. Mao ba? Oo, napugos na nasa ko kay tiguang naman gud. Lisod na kong hatagan na kong kahiubos ang akong papa, basta niya atakihon sa kasing-kasing. Sabi ni mo, sukad masukad sa akong pagso dining military.
karon pa ang gigayon na nga mibati kong kalipay. Nga naman, Ang naila-ila man ti ka. Jason, Kung sugot ka, okay ba nimo kung manguyab ko nimo? Jason, Isaan ako des. Mahalon og panggaon ti kita. Jason. Kanadayon, ayaw pagdugay-dugay. Sure ka, Day? Sure kaayo, day. Sus, kung ako'y paigi panguyaban, anak, no? Gisugot dayon na nako, eh. Wala dagang puna-una. Day, Gisugot ako nimo? oh Jason, Yes. Oh, I love you des. I love you. I love you too, Jason. Uyab mo na, Jason? Opa, Ako nawa man ko'y pagsupak. Kay naman ka sa kabuot ng sakto. Pero, ayaw lang palabi. Kay tingalig masakitan ka lang. Military ra ba na? Dili isab na magdugay din pa. Dili may tabong nga kalimtan ti ka. Balikon ka ako ni mo din sa among bukid. Siyempre des. Ingon anak ti ka kamahal. Isaad na ko, Jason. Nga balikon gyud ko ni mo din Akong isa des. Jason, kadiyot lang. Kadiyot lang. Nga nang kitang tang ni mong mga botones sa kusinina. Pila man ang kaadlaw nga mag-stay ko din ug mamali na sad miglaing lugar. Basin taon-taon pa tang di magkita. Jason. Please des, salit ako. I love you, Tisa. Jason. Jason. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wala ka tungay binuwan mo sakit? O, Day. Hala, wa ka magbunga ang gibuhat ninyong Jason, day? Ay, kinuo ko. Positive. Positive ang pregnancy test. Mabdos ko. Dili gyapon makontak? Dili gyapon, Day. Ayaw na lang palabi ka guul, day, uy. Tingaling baon sa unya ng bata sa imong tiyan. Dili na ka balik si Jason, Day. Day, Tessa. Dako naman din ang tiyan nimo, Lisa. Lagi pa. Sorry pa. Ganong nagsuri man ka? Tungod kinamabdos ko. Ngaway ilhong amahan akong anak inigawas niya. Grasya na ang bata sa imong tiyan, anak. Kung unsa may nahitabo nimo, wa ko'y katungod nga manghimaraot nimo. Kay usahay ra ba, kining mga sayop nato, mao kini naghulma nato kung unsa ta karon. Pa, Ayaw ka balaka. Kay dinhi sa atong bukid, dili ta magutman dinhi. Busog tas mga utanon dinhi. maugad pa. Og ikaw, aron dili nagkamasakitan, ayaw na lang paglaom nga mobalik pa to si Jason dinhi. Dili na pa.
Sus, pagkawa ko magdahom nga kaluha man diay ang imong anak, babae o lalaki pag yun. O di nga puting dakuha sa imong tiyan ato. Lagi pa? Wa sige ko magdahom. Abi na kog usara, duha man di ay. Mga anak, sige na. Pag-ilis na mo. Kay magdungan tag panihapon. Na, si Mapilmay. Unyara ko na siya mukaon. Oy, dili pwede ha. Kung buhi pa to yung lulo karon kasabaan gid mo. Dili pwede nga dili magdungan og kaon. Og dili pwede nga pahuwaton ang grasya. Sige na, dali na mo. Ayo! Hala, Oh, kinsa man ron? Disa? Jason? Nganong karon ka na magpakita? Taas kayong istorya. Unta, paminahon ko rin mo. ma, kinsa na siya, ma? Oh, may anak na di ka? Anak na to. Usa? Oh, ikaw ang among papa? Papa! Oh. Mabil! Si papa niya! Kinuo ko. Pagkatakot sa kong pagkuwang ninyo. Huwag ko magdahong nga may mga anak na deta ug dagko na. Desa, pamawi ko ninyo. Isaan na ako. Pasabtaon na ako sa tanan. Una ti kadawaton pagbalik sa kong kinabuhi. O sige. Paminaw kay pasabton ti ka. Pagbigyan ako nagkamali nang akong di na maulit. Sa dihang nauli day si Jason sa ila, nasakit iyang papa. Og siya mismo, mo'y ni atiman. Og sa dihang namatay iyang papa, niundang siya pagkamilitary og nang-apply sa trabaho gyud nga iyang gusto. Og ang hinungdan nga wa siya makabalik dayon nako, tungod kay sunod nga nasakit iyang mama sa dihang namatay iyang papa. 10 years sad sukad gawa mi magkita og balik. Pero karon niya, iyang gituman iyang saad nga balikon gid ko niya. Dako sa kong pasalamat niya kay makita man gyud nako nga grabe ang pamawi sa akong mga anak. Ingon man nako. Sa sunod buwan mauna ang kitakda alang sa mong kasal. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalang kaagi ni Desa nga taga Tuburan, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan, pagbigyan muli. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka, o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala, o mga sukin di paminaw, kasing-kasing kung gidapit sa sabakada sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi na naglibot sa kaawit. Iadres lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Mati City, Davao Oriental. Ang atong tatampo nagdasangan nga Brendo. Recorded by Radio Mo TV. I love you, Jane. Brendo, Monit tinaw, Jane. Sa una pa lang, ganahan na kay ko nimo. Ug karon lang gi ko na kay gan og sulti ini. Ug manginaon tunta ko nga di ko nimo pakyason. nganong malimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunin mo, Brand. Kun mao na, imo na kong kisugot, Jane. Oh, Brendo,
Uyab na ta. Salamat dyan. Ngawagi ko niyo pakyasa. Salamat kay kayo. Unsa man ning akong nadunggan nga balita, Brendo. Nga uyab naman ko numuan ng Gina. Oma, uyab namin Gina. Ay, nga nung kada man ang imong gipanguyapan. Ha? Kaya nga naman ma. Wagid ko makauyod ang nagkaliwata. Nga naman? Ang mga igsuon, ana, na ay mga kabit. Kung mauna imong maasawa, kuya og mga bit na. Uy, di na may tabo mo eh. Kay lahi na si Gina ma. Buutan na siya. Na, ingna lang niya. Suway bitaw. Mao ba? Walay ko mauyon ni sa imong inahan. Ay. Jen. Nga sa ato pa, makigbuwag na ka na ako. Ha? Nganong makigbuwag man ko nimo? Ganahan di kang ipadayon na to atong relasyon. Unya, wa ko magustuhin sa imong inahan. Jane, way labot si mama kung kinsa man akong gikugmaon. Maong bisag unsay may tabo, di ta magbuwag. Kay love ta kay ka. Salamat, Bren. I love you, Gina. I love you too, Brendo. Dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Unsa ka kung magninyo na lang ta? Ha? Ngano ding nagdali man ka, Bren? Di man sa ingon nga nagdali ko, Jane. Gusto lang ko ba nga magkabaton kong pamilya? O ano ba yata magkabata? Hinoon sad. Mo nga gusto kong magninyo na ta? Oh, agad ako nimo. Kung kaya na ko nimong buhion, sige, magminyo ta. Di agad ibog osa. Makigminyo naman hinoon ka ng babae nga wa ko makagusto. Ma. Dahil mahimo ba? Pasagdi na lang ng imong anak. Dako naman ha. Nahibaw naman na siya kung unsay ang buhaton. Nagparehas lamog ang mahag anak. Ay na, ya. Alas sige pakigminyo ang bayhana. Kay dili gyud ko mutambong sa inyong kasal. Unsa man? Mupadayon gyud kas pagpakasal nako. Bisag supak ang imong inahan. Sakto na ta sa edad, Jane. Maong mahimo ra ta nga magminyo nga kitara. Unsa ka, Ben, kung mag-ipon lang una ta? Ha? Unsay mag-ipon ko? Unya na lang ta magpakasal kod. Mag-ipon lang una ta aron wa istorya. Musugot ka nga mag-ipon ra ta? Nganong dili man nga uso naman aron. Mag-ipon lang una ta aron wa ta istorya nga madungog. Oh, kung may mong gusto, sige. Mag-ipon ta. Recorded by Radio Mo TV. Ha? Wa na ka regla, ha? O, dong. Ibasig mabdos na ka day. Ambot lang. Dili ko sure, dong. Palitin na lang hinoon kong pregnancy test ba aron maklaro ni. O, day. Magpalit ko. Dong. Positive. Yes! Mahimo na day kong amahanin ni. Day, ang pingi kinang imong gimabdos ay ha. Ako rin mo trabaho day sa mga liho kuno dito sa bahay. Ang pingi lang kini imong gimabdos day. O, dong. Aray! Day! Day, naunsa ka day? Sakit naman kaya akong tiyan, dong. Lah, mga anak na tingali ka day. Mauro barong buwan ang imong paabot day. Murag mga anak na tingali ko, dong. Dali, dali. Dadon lang ka sa ospital day.
nagilak man na. Hasol kay bataa, oy. Ipakaon na, dili pa gibukaon. O pwede kita gibuhat din eh. Napay ang mangod, ati manunon pa kayo, ati-arti pa noon. Angel, kaon na diha. Napagilak-hilak diha. Dili man ko bukaon na lampuan. Ayaw sa mga ko'y pasodaan mo, umanisapi ng amahan mo. Gina, Nga naman, dili tinuod. O sa may permi ni mong ipasodaan na mo, di ba buwad man? pasensya na guday. Saan nga, hinay man kita sa balhabal ron. Dagan naman kayo mga motor gud. Maugani nga makasapot kaayo. Kay wa patay tarong nga sodaan, di apagi anak ni mo nga nag-inarte pa gyud. Bigyan ko makagwanta din mulayas man ko ba? Oh, kay Gina. Salamat itaon nga arang-arang akong kita ron sa pagpamasayro. Malipay na ron si Delgina ug ang mga bata kay magdakog lami sudan para nila. Gina, mga anak, asa man mo? Dakoy kada nga lami nga para ninyo. Oh. Day. Oy. Ano pa? Oh, asa man si mama ninyo? Wa man lagi musugat ako. Wa man siya dinipa. Nilakaw man. Uy. Asa mo kuno sa paingon? Ambot lang. Dito ko sa kong amiga, oy. Si Bising. Nabot naman sa gikas Manila. Mao ba? Kuan de Brendo. Marangit ko rin mo nga mo ko Manila. Ha? Magunsa magas Manila? Nagkinahanglan ko na og tao ang iyong gitabahoan. Maumukuyog ko dito kay manarbaho ko. Di na mahimo, uy. Imong yung biyaan din eh. Imong biyaan ng atong mga anak. Ay, naunsa ka man in taon, oy, Brendo? Magbinugo man ka? Oh. Trabaho na akong atuon dito. Dili pa ka na nga makatabang ko nimo sa atong kalisod. Day, kung imo kong biyaan din eh, kinsa naman mo atiman sa atong mga anak. Nagko naman na, Brendo. Di naman na kinahanglan atiman nun. O gusa pa, mahimo naman yung mo na ibilin sa mong inahan ba? Basta, ay gusto pa ka ha. Dili ka mahimong largas Manila. Kami nga nag-biyahe, oy. Ay, mapauli na ko, eh. Magkapit na lang kong sudan para sa bahay. Angel, Dodong, nausan mo? Oh, ganun naghilak man mo? Gibiyaan ming mama pa. Gilakaw ang inyong inahan? Opa. Dinagda siyang bag. Og ingon siya mo ato siyang Manila. Kay dili ko na siya kaagwanta sa tong kalisod. Kinuo ko. Ibiyaan ka namin ni Gina. Gina, anong gimubalik gibuhat na mo? Gano man? Gina! Okay saya, parang walang hanggan. Sa kawadon, gibiyaan ko ni Gina og nilargas sa Manila. Og pila ka buwan ang nakalabay, akong nasayran nga may lain na siyang kaipon. Wa gyud masayop ang akong inahan sa iyang gituoan nga mahimong magbinuang si Gina nako. Og sa pagkakaron, padayon kong naningkamot aron mabuhi nako akong mga anak. Dinhi na lang kutob og daghan salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa Arimen. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga igalang kaagi ni Brendo nga taga Mati City, Davao Oriental. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit tiyan ko lang. Tanging sayo. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Vea. Recorded by Radio Mo TV. Asa naman si Ate RB? O
pa man kid maabot, uy. Kanina ram ko nagkuwat niya. Biya, bayot! Biya, bayot! Oh. Uy, Bayot. ayaw ba? Ka naman. Hindi tinuod. Yung bayot mo pud ka. Bayot man ka tinuod. Oh, alam ko ninyo awaya. Ay, pagbuot bayot. Ayaw pa. Bayot, bayot. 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 Ayaw ninyo gawaya akong manghod! Bagon ta mo ron! Yan. Minapan lang ate ay. Ansa mo ka? Pasig tumboy sa ka. Tumpoy niyang puspusan ta mo, ano ba? Pakutak. Ansa? Ala, nasi. Puspusan ta Lang mo! kaoy. Lang, dagan. Dagan, dagan. Dagan lagi mo. Okay ra ka, Vi? Salamat, ti. Siyempre, labanan tagyod ka. Nanggagod ti ka. Aloy, kusuga sa ulan, uy. Sure, gid ko nga. Di nakukuha ko na ning ate ron ba? Muli na lang ko, uy. Bayot. Nasad ni si Neil ay buliho na sa kuhan ni niya. Unsa man, uy. Kita ka nilapok nga naas baso? Ah. Uy. Kita ka Ano ni? ha? Unsa na ni mo? Oh, iya po ni mo. Oh. Uy. Salpa ko. Salpais, kanil. Kaluoy di mo, anak. Ay, undang na lang ko eskwela pa, uy. Di na ko. Ayaw, nak. Oh, Antusan lang una karon ha. Kaya sulod eskulier. Ibalihin lang tika og laing eskwelahan. Anto na kasi mong iyaan, Star. sige pa. Ingawon ko nimo. Ako sad, mingawon ko ni mo, Vi. Ingawon jud ko ti, uy. Apas ako dito, ha. Oo, kan mo work na unya ako, apason ti ka dito. Karon nga ni aman ka Star dinhi nako. Gusto na ko nga magtinabangay lang kita sa mga buhatonon din hisbay, ha? Uti, ha. Og diri sa syudad, daghan og mga tentasyon, daghan og mga binuang. Maong ikaw ay agad pagpada. Focus sa imong pag-eskwela aron dili mausik ang kwarta sa imong amahan sa pagpa-eskwela nibo. Uti, ha. Magtarong ko sa akong pag-eskwela. Kay kung makatrabaho na ko, ako na unyang paundangon si Papag trabaho. Mao ba? Nag-promote ka na sa trabaho, nak? Opa, ug gusto na ko pa nga di na kamo trabaho, ha? Nak, ibaw kang di na mahimo, ha? Kaya pa man ako ka matrabaho, good. Lain sa kayo nga magpuyog na sa bayo, eh. Wag ka, ya. Wag pa rin magawa ang kay perting siya. Ah, taon-taon na sa bitaw yun nga. Wa may magka-istorya ni Ate RV. Ako lang unya siyang tawagan pa. Perting bisihan gid lagi, uy. Hatagi sa dunya kong time, uy. Pareha na tang naadin ni syudad, pero wa na tayo kita-kita. Ayaw ka bala ka. Nerig day off na ako magkita ta. Yeah! Thank you, T! O, na ako'y ipalaila ni mo. Akong iyab. Wow! Kinsa? Ivy. Neil? Recorded by Radio Mo TV. Si Neil, imong uyab, Ate RV? Ovi, unexpected kayo, di ba? Oo. Unexpected yun. Huwag ko magdahon nga sa kadagang lalaki nga imong piliun. Kana maging tawhana. Vi. Nahibaw bitaw kag unsa kabuli na ako ng tawhana, di ba? Vi, dugay naman Bisag to. unsa pa to kadugay. Pero grabe tong impact sa akong kinabuhi. Adto na ko.
Di ko gusto makig-uban ang tawhan, ha? Di ba na mo tubago ni mong ate, oy? Kanihan ba si parawag ni mo? Way undang bagtang imong cellphone sukat pag abot mo rin sa ato. May baon na siya, eh. Hindi ko gusto makikistoryan niya. Di gindi mong pasaylo si Nel, anak. Di gyud. Di gyud pa. Bisag muluhod pa na siya. Di na ako siya mapasaylo, no? Balik. Nagyo na tubagon. Bahala ka diya. Nabalik na lang ko din yung syudad. Pero sige, pagkyapo panawag si Ate Arby. Bahala ka. Hindi nagyod ko. Dili. Lighapon, tika tubagon. Paunahasag anha diya si Ate RV. Di ko gusto mag-abot mi. Tungod kay sure ko nga dadon nga niya yung uyab. Ay, nilarga na ba si ate ni mo? Usa? Sige ko na siyang panawag ni mo kay gusto siyang makakita ni mo. Una siyang larga. Pero di ka man kuno mo tubag. Ay, sorry pa. Pero nahiyubos kay ko ni Ate RV. Shut na! Grabihan naman mong mainom yan, Soy. Ako ning outlet para malingaw ko. Mao ayaw na lang pagreklamo diha. Mag-enjoy lang ta, okay? Yan, Soy. Hubog na kayo kayan sa nigara. Wala na diha. Bi! Oy, Neil? Wow, nag-party ka? Ninduta ni mo no? Party naman lang ka din eh. Naibaw bang ako ate ani? Ha? Naibaw? O, basin o, wa ka man ang head, ha? Wa na mi. Usa? Buwag na mi. Huh? Uy. Payo noon, kung mo na. Kining, B. Please, makikistorya ko nimo. Mayo din kay Mingaw. Ya, sa may tuyo ni mo. Buwag na mi si mong ate. Kay naa siya naibawaan bahin ako. Naon sa man? Nagbinuang ka? Ha? Anong? Unsay? Bahit ko. Oh? Walay na-realize na ako lately. O, suka na nga, nakakita ako og balik ni mo. Wala ka mamuha sa kuhuna-huna. O, sorry sa ako mga pagbuli ni mo sa una. Wa pa mo ko'y buot ato hikayunan to. Hala, oy! Nakinita mo ninyo, Yods? Oh, Yals. Ug ang kunon ako nga, lahi ako gibati. Nakauyon ko. Hoy, bayuta ka! Muna na yung magwang, ha? Masakitan yun siya. Mas grabe pa niya iyang kayubos diyan ni mo kaysa imong kayubos niya. Oh, Yals. Mga yun ang padayunon nyo? Layo man yung gibuhat ninyo? Gusto niyo mo magtagot-tagot na lang mga sa hangtod, ha? Oh, Yals.
Nya, unsa naman ta ini? Ay, sayop ni. Di ko gusto mo traitor sa kong ate. View, wa na mahimo ang imong ate eh. Kay ikaw na nagustuhan ako. Pero di lang kita pwede. Kundi naman lang gani, ni mo kayang balikan ang akong ate, no? Please, ayaw ko. Ayaw gid ko, ha? Palayo na ako. Maglikay ta sa usag-usanil. B. Picture perfect memories scattered all around the floor. Ingon ani gyud kagamanan ng gugma. Wa ko magdahong nga ma-inlove ko sa lalaki nga gikalagutan ko maayo. Pero mas gipili na ko ang sakto para di masakitan ang akong ate. Kay bisag unsaon, ako ra gid siyang igsuon. Dini na kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka tumang hikalang kaagay ni Vea nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga regulahan. Need you now. Yes, pag-iakap kita ng Mayong adlaw kaniyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit ug ingon man sang mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Axel. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan, kailangan kita. Pagkat ang puso mo'y labis ko. Recorded by Radio Mo TV. Happy anniversary, babe! Here, oh! Na ko'y mga gift para nimo. Uy, tepa, kadagan ko na ni. Oh, deserve na nimo kay buutan ka nga pagkauyab. Oh, babe. Sige na, ablihin na. Ah, okay. Sa misuda ni? Oh, relo? Yes! Ug tanawa ng kauban sa relo. Uy, cellphone? Yes, babe. Pero, babe, wala ba ko'y gift ni mo? Naibaw na ka nga wala pa ko'y trabaho ron. Ay, ikaw ba? Ayun, ako ni bahala, anak. Kung ayaw ka balakaan na, nakasabot ko kaay ko ni mo ron. Kaya ikog ba agad ako ni mo eh. Ay, sus! Ayaw pa ko na na anak ko. Maunay paus na ako sa imong pagpangga ni mo ug pagmahal na ako. Babe. Iyan mo gud. Swerte ko taon. Muna sa ginaom, ginakong ulog-ulog ug paluy-luoy para kanang kuan makuha na ko iyang simpatiya. Maayo hagin mo ana ba eh? Unya, wag yun siya ideya nga dili kay siyara ang babae nga imong uyab karon. Suswag yun eh. Ako pa. Ha? Gabaan ba ka na bay? Oh, bay. Ayaw gani kay way tiguang nga babae nga usa sa imong hukukan kay makagaba na bagid kuno ng tiguang. Unsay wa gud taon? Ha? Mau ba? Nga naman? Nadi ay? May pamingaw gid kag maayo, ha? Karon pagid ko nimo gibisitag balik dinhi sa kondo. Han, kundi palang ko kinanglan nga mo double kayod kada adlaw. Ani untagi karon? Ari untagi ka ba? Unsaon nga kinanglan mo ko makakwarta mo kukugot? Nganong madubli kayod pamangyod ka? Nga maghatagan pa ko nimo kwarta. Ay. Oh, ngano man ka? May problema ba? Sorry ha. Pagsulti sa tinuod, Axel, unsay problema nimo? Kuan, giatakis papa. O naibaw na mo nga naapag ide si cancer di ay. Mauna pugos ko nga mudubli kayod ko. O bisag dubli-dubli na nga akong pagtrabaho pero kuha mo ang gihapon eh. Wala ko may baw kung si angay na akong buhato din eh. Paitaw eh. Igo na, shh. Sige lang. Ayaw ka bala ka, ha? Punan ako ang akong ihatag nimo. Maayo na lang. Makatabang-tabang ko gamay nimo. Salamat kay Han. Huwag ko kay baw kung si buhato na ako. Kung wa pa ka. Hanggaw. Kay patay manukol nga. Ay, sakit ba pa? Sakit. Asa may sakit, sugibuhat ako ha. Nga gitongo kung mga gawag ka, ha? Pasadoy. Pasadoy, paguryo ka pa. Naslide mong amigo do. O nagasulti siya na ako sa imong kabuang.
Ibo lang untang kaulingon mong gitungo, dili ako. Ay, sige lang, good pa, uy. Hatagan sa tika og para papalit ni mong imno nun. Baya, ikaw aksin ba, ha? Magabaan yun dyan ko ng kalaki ni mo. Away, ha? Ay, sus, di ko matuwa ng gaba pa, uy. Sige, sulti baka na ron. Pero tarawan niya baka realize ka po. Ha? May pagtrabaho kang kahana ka, tumag tarong. Di kayo magsikag paghantok o mamabay. Pa. Dali ra gid ang kwartaan nga akong gibuhata pero hangtod kamo sa aka ko ingon ini sa. Di hangtod sa hangtod nga patanon ko. Ay, murong minung kog natandog sa gisulting papa. Unsa ka no kung motrabaho na kog tarong no? Ugma dayon. Suwayan ako nga mga apply kong trabaho. Naabot nagigos bahay. Excited akong mabalita nila ni Papa Mama nga nanak ko'y trabaho. Papoy, nalagi ko anang Axel. Papoy na sige buhi, ana. Pagsulti na dayo, eh. Ato, nagkapo lang, anak. Ang wag lang. Isa tinuod lang, no? Nagbahay, kung anong ato pa na siyang gisagot. May pagwatabong sagot kay ibilin sa siyang giniktanan nato. Una ni nilang kasibo. Di ko nila tinuod nga anak. Dahil ni Papa Mama. Adopted na ko. Recorded by Radio Mo TV. Usa, nakadungog di ka sa mong pagsulti, mama ni mo. Opa, gusto ko mangutana. Asa dapit sa Cebu nga akong tinuod nga ginikanan. Kaya akong adtuon. Morning address nga gisulti ni Papa. Murag mga paabangan man eh. Asa nga nagpuyong akong ginikanan ani? Yes, sir. Unsay ato? Unsay gipangita nimo, sir? Nabay nagpuyo nga sabang ang apelyido din eh. Oo, naasaw na, sir. Pero nabahawa naman. Mo ba? Ay, gawa din ako'y surti di eh. Wa pag yun ako'y kapuyan din eh. Napa may room available diri, sir? Dini na lang pangabang o kapuyan nimo. Pila masad ang abang din eh, miss. Kita di kabangan dia. O bay, og diri lang sa kumangitag trabaho. Sayang nga bitaw eh. Bago pa unta ko nakatrabaho diha. Pero sige lang. Magsugod na lang kog bagong kinabuhi din eh. Excuse me, Sir Axel. Miss? Kung ano sa kikinahanglan nimo, ing na lang ko ha. Diara ko number Salamat. Sukat man nag-text ko ni Riba, sige na misig-text na ako. Magsigig send na ako mga quotes. Guwap para ba si Riba da? Ay, surtiya ka sa mauyab anak niya. Unsa ka kung makig-amiga ko niya? Amiga naman ka ha. Okay ra. Kung manguyab ko, okay ra sad. Pinuwang ko eh. Mura biya kag natukan. Aw, abi na kong tinuod. Kay sugton kiti ka. Kung manguyab na lang gyud ko nimo Riba. Seryoso na niya? Sugton ba ko nimo? O, lagi. So kita na, ha? Oo, kita na. Axel, nako importante isulti nimo. Unsa man na? Gipangita ako sa kong ginikanan. Pero, dugay na nako silang gikalimtan. Og dili ko mahimutang nga magkunahuna nga ani sila. Kaya gusto nilang muuban ko ni balik nila. Gusto na ko mapahawa ta din eh. Dili ko gusto mapakita pa nila. Sige. Mamalhin ta sa syudad. Salamat tayo ha nga. Di sugot ka nga mamalhin ta. Bisag unsa gusto nimong tumanon ako. Ingon anak ni kakamahal. Naunsa ka? Mabdus ka? Negative man. Nihugo ra ba ka? Mao lagi. Pila ka adlaw na sa ding nagsigig lang pala kung oo.
Ug usahay ka rin maglisod ko ginawa. Magpa-check up na lang gid ka para sigurado ta. May ESRD siya o kidney failure o nagkilangan siya o kidney transplant. Kinuo ko. Kinahanglan sa siya nga i-dialysis. Nagkilangan gid ni og dakong gasto. Ayaw na lang paghako, Dong. Pasakti na lang ko. Day. Dili pwede, day. Mangita ko pake. Dako kayo na nga kantidad ang kikinahanglan. Andam naman sad ko. Andam ko taon. Bata pa kay ikaw eh. Di pa pwede. Huwag di ko makadawat nga mawa ka na ako, day. Dili ka, day. Sa tinuod lang. Nakapangutan na sa bitaw ko kung nganong gingon ko anis Ginoo. Nagtinarong man unta ko sa akong kinabuhi. Nganong kisilutan mo ko kingkudani. Ikaw ak sila. Magabaan lang yun niya ka ng kalaki mo. Awa niya. Ginoo ko. Mauna ba niya ang gaba na akong Ginoo? Ako na lang unta mo'y kisilutan mo kay ako may nakasa. Ayaw ko, asiriwan akong kinabuhi ko. Mo ni ang grabe na ako nga pagmahay sa akong kinabuhi. Nawaan ako ang babae nga akong gimahal og maayo. Di kaday maayo nga duwa-duwaan ang kasing-kasing sa mga babae kay may gaba lagi day nga moabot. Ug ang nakasakit kay ang mahal na ko sa kinabuhi ang nagantos. Dinhi na nakutob ug daghang salamat sa pagtagad nini nga akong kaagi. More power, RMA. Recorded by Radio Mo TV. Mo kita mga higala ang kaagi ni Axel nga taga-Tubigon, Bohol apan kasamtangang nagpuyo karon sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nagulahan, kailangan kita. Kailangan kita ngayon. Ang mong kaagi kibawatan na doon sa radyo ni Carol Marie Caen o gabos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada